Pwede, Na, pwede. Sige, sige, sige. para Ready to, na to, parang nindot. para i-upload ba na tayo kuan. Okay, magkampo sa ta. Sige, sige, ampo, ampo. Galan samahan sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Dalay gunog langit ng amahan, Diyos mga gawad sa tanan. Anaya kami karon kauban niya mo ang higala nga nasa ilahang SDA nga simbahan, Ginoo. Bani kami nga kami mao kini makapalambo sa mong pagtuo kanimo kini pagisgot bayan sa mong pagtulunan. Gahay kami nga kami makadawat sa mga pagtulunan nga matuod yang gikan diha kanimo. Kining tanan mong ipangayo pasalamatan pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa tanan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Kinabrad. Amen, amen. Salamat, salamat. Okay, so una ko. Ako si pangalan kay Brad. Pila man ka minutes? 5 minutes ra, 5 minutes. Sige, Yung sige. stand. Sige, sige. Kasi pangalan mo, 10 Brad? minutes mo. 148 man, muundang ka og 150, 149 naman, muundang ka og 154. Okay, okay. 154. Okay, go, start. Okay, mayo buntag mga ay mayo mayong hapon day kay hapon naman day. Mayong hapon kanatong tanan mao ni ang simbahang Katoliko no magpahayag sa kamatuoran bahin sa ang simbahan ug unsay tinuod nga simbahan nga gitukod sa atong Ginoo. No, klaro man na sa Mateo Mateo 16:18 nga nagtukod jud ang Ginoo og simbahan. No, nagtukod jud ang Ginoo og simbahan ug gani wala niya panganli. No, basahon nimo ang Mateo 16:18 ingon siya tukuron ko ang akong simbahan og iyahang gibilin ang mga yawi diha sa simbahan kang San Pedro. Klaro man na diyan ingon siya nga ikaw Pedro ibabaw ni bato tukuron ko ang akong simbahan ug bisan ang kamatayon dili makabuntog niini. So mao na mga igsoon nga wala nganli niya ang simbahan ug kanang imong tan-awon ang konteksto sa Mateo 16:18 ngadto sa 19 dili na siya 19th century di na 18th century dili po na siya tawag ani dili po na siya 17 ngadto sa first 10th century or gitawag na tog 1,000 years no kundi nabilong na siya sa tawag ani nabilong na siya sa 100 first century 100 years no kay kana siya natukod man na panahon sa 33 AD kay ang liturgical cycle karon mga igsoon mga higala nagsubay man sa edad sa atong Ginoo. So kana nga panahon klaro nga simbahang Katoliko na kay ngano man gipamatud-an kana no nga sa mga kasaysayan ningon usab ang ato ang Santa Biblia sa Job 8:8 that read the history book and see. So dili lang kay Biblia ang nagdala sa kamatuoran kundi ang uban usab nga mga libro gani ang Biblia niingon sa Job 8:8 nga read the history book and see. Ug sumala sa tawag ani sa history mga igsoon daghan matag gitawag nato og standard nga mga libro gipamatud-an kana nga ang simbahang Katoliko mao ang tinukod sa atong Ginoo. Gali sa encyclopedia sa Grolier o sa kanang tawag ani sa Grolier, sa Book of Almanac, sa Book of Facts ug sa uban nga mga kasaysayan gani ang libro sa Pilipinas kanang libro sa historian nga si historian Saidi nagpamatuod nga ang simbahang Katoliko ang tinukod ni Ginoong Jesucristo. So daghan kay taong mga tawag ani referensya nga nagpamatuod niini. Og moingon ka nga simbahan ang Biblia lang ang nagpamatuod sa kamatuoran mo nay dakong sayop nga pagtuo because sola scriptura is not only the foundation of our faith in God. Kay may ka sola scriptura is Bible alone only. Kung may ka og Bible alone only, supak nakadaan sa pagsaysay sa Biblia kay ang Biblia mismo niingon nga diya sa unang Timoteo 3:15 unang Timoteo 3:15 nga ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran ang simbahan. So klaro man na ningon siya ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran ang simbahan. So dili lang ang Biblia kundi apil usab ang simbahan. Gali giusab na ni San Pedro sa Efeso 3:10 nga giingon niya sa Efeso 3:10 masayra nato ang
ang kaalam sa Dios pinaagi sa iglesia o pinaagi sa simbahan. Mao na igsuon nga ang simbahan nagpamato ang kasaysayan gipamatud-an ang simbahan nga tinuod. Ug ang simbahan nga tinuod gisaysay diha sa kasaysayan. No, balikon to pagbasa higala nga ang simbahan mao ang kamatuoran. Kay nga naman sa Efeso 5:23 kini mao lawas sa atong Ginoong Hesukristo. No, ang simbahan mao ang lawas sa Ginoong Hesukristo. Kanang giingon diha ni San Pablo unang Timoteo 3:15 nga apan kon malangay ako kining sulata mao ay magtudlo kanimo kung saon nato pagkinabuhi diha sa balay sa Dios. Kanang balaya mao ang simbahan sa buhi nga Dios, ang haligi ug ang sukaranan sa kamatuoran. So dili lang simbahan, dili lang ang Biblia ang nagdala sa kamatuoran. Brad, tawag ani SDA na to nga kaatbang karon. Muna nga Brad nga. Time na. Sige, pumunta na. Time na. Okay, ang akong pangutana 10 minutos maundang ko alas 2:04. Oh. Sige. Una na kong pangutana nimo. Bumhangyo sa kadali. Figurical ni. Brad. Nagpamatuod Isa, ka Brad. sa imong timang RCC gitukod ni Kristo kay mabasa sa Biblia. Excuse Brad. Brad. Hello. Wala man. Hello. Brad. Hello, Brad. Brad. Wala man. Hello. Hello. Hello, Brad. Bro, nawala ako. Balikan ako. mo to na. Ang una, ako sa ihangyo sa imo nga kanang wala tay sa paway kanang hulaton jud ang mahuman ang tubag kung wala ka ma-satisfy balik ka lang. Okay, Okay, pangutana, sige. balik. Sige. Usbo na akong pangutana. Oh. Nagpamatuod kag timang RCC gitukod ni Kristo kay mabasa sa Biblia o nagpamatuod ka kay dili na mabasa tubag? Mabasa sa Biblia o mabasa sa referensya. Ngano man, Brad, kay ang Biblia dili lang mao ang kamatuoran lagi. Giingnan ta ka sa unang Timoteo 3:15, Episo 3:10 nga masayra nato ang kaalam sa Dios ug ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran ang simbahan. Ug ang simbahan gipadayag diha sa kasaysayan. Unsa may giingon sa Grolier Encyclopedia Volume 5 page 106 that term a Catholic Church term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ. So klaro man ano nga ang Katoliko daw kuno usa ka society, usa ka balaan nga society o juston nga society nga gimugna sa ato ang Ginoong Hesukristo. Ug niingon usab ang Biblia, read the history book and see Job 8:8, no? Or kuan ka kanang mo tawag ni kanang gusto ka kanang tawag ni mo kuan ka sa kasaysayan diha sa mga katigulangan, no? Makisayod ka sa mga katigulangan. Unsa man ang mga katigulangan mo na mga kasaysayan. Muna kung ingon kag Bible alone, Brad, wala na naisubay mong pagtuo. Kay mismo ang Biblia niingon nga ang simbahan wa ang haligong sukaranan sa kamatuoran. Brad. Sunod pangutana. Kay ingon man ka nga mabasa nya sa imong baro ganina niingon ka nga dili mabasa sa Biblia pero ingon ka nga mabasa asa may tinuod niini sa imong pagsulti. Kining pag-ingon nimo karon nga mabasa o pag-ingon nimo ganina nga dili mabasa? Wala man ko ningon Asa tinuod na bro? Wa man ko ningon nga dili mabasa. Ningon ko mabasa sa Biblia nga gitukod ni Kristo ang simbahan apan wala nganli. Klaro man na Mateo 16:18. Mabasa sa Biblia wala niya nganli. Unya gipapatud-an na sa kasaysayan nga kanang simbahan na mao ang Katoliko nga simbahan kay gani lain pa nga kasaysayan nga libro kanang New Book of Knowledge Encyclopedia sa volume 16 page 287. The history of the Catholic Church began in Upper Rome in Jerusalem almost 2,000 years ago. The church described to be a society that Jesus founded. The history of Catholic Church. Klaro man na diha nga nagsugod ang Katoliko dito sa Jerusalem. Mao man ay giingon sa Biblia nga kinahanglan ang kanang tinuod nga simbahan nagsugod sa Jerusalem. So walay lain nga simbahang Kristiyano, Brad, nga nagsugod og Jerusalem niadto pang almost 2,000 years ago na sumala sa kasaysayan. Sugod sa Jerusalem.
no? Mabasa man nato na sa Biblia nga sugod sa Jerusalem. Di ba, Brad? Waka Sunod. kabasa mo na. Isa ato sa basahon ng sitas nga kinahanglan nagsugod sa sugod sa Jerusalem, no? Atong basahon tagan tag sitas nga kanang mga pagtulunan kinahanglan sugod sa Jerusalem. Dili lang kay nagkuan pa. Okay. Sige, lain pangutana kay naka Oh, sunod pangutana, sunod na pangutana. Ingon manggid ka nga naa gyud mabasa sa Biblia pero wa nganli. Asa man mabasa sa Biblia nga ang RCC tukuron diras Biblia pero ngadtungan nan sa referensya. Asa man nimo na mabasa sa Biblia? unsa unsa pangutana balik ka? Like ko na ko. Ani na lang para di lisod. Naa ba kay Di ba- mabasa sa Biblia nga ang RCC dili nganlan sa diyang tukuron das Biblia ngadto na nganlan sa referensya. Naa o wala? Wala man po ko nagpamatuod, Brad, nga dili wala. nganlan. Kaya lang, wala man ko nagpamatuod nga dili nganlan. Wala nganli. Lahi mo nang dili nganlan o wala nganli. Klaro, basara ng Mateo 16:18, di ba niingon naman si Kristo, tukuron ko ang akong iglesia. Ug ang gihatagan niya og timaan na Brad, mao ang unang Santo Papa sa Katoliko, San Pedro. Di ba gibilin niya ang yawi ka San Pedro? Kinsa may naghupot o kinsa may asa man nabilong San Pedro karon. Na dito sa Vatican City ang lawas nga lubong. O gipamatud-an na nga ang Katoliko gyud gikan jud sa Jerusalem diha sa Biblia. Lucas 24:47, di ba? Ningon niya kinahanglan nga isangyaw pinaagi sa ngalan ang mensahe may tungod sa paghinulsol ug pagpasaylo sa mga sala ngadto sa tanang mga nasod. Sugod sa Jerusalem. Ya ang SDA brad kay nagsugod mag-Amerika. Ang tawag ani subala sa kasaysayan ang Katoliko ra may nagsugod og Jerusalem, di ba? Encyclopedia sa Book of Knowledge, volume 16, page 287, the history of the Catholic Church began in Upper Rome in Jerusalem almost 2,000 years ago na. Unya mo man ingon San Lucas nga isang yaw minsay sugod sa Jerusalem. Muna nagpamatuod ang Katoliko mo ang tinud nga simbahan, wa maguba sa pangutanan nimo. Sunod pangutana. Sige. Sunod. Ingon man ka nga wa nganli ang gitukod ni Kristo dias Biblia pero si referensya ginganlan. Uyon ka karon nga ang gitukod ni Kristo nga simbahan walay pangalan o wala nganli. Uyon ka na bro o supa ka. Sumala sa Mateo 16:8, wala jud ang nganli. Basaha ang Mateo 16:8, di ba wala nganli? Sa to Ingon pa nga, uyon ka. Sa to pa uyon ka nga wala nganli. wala nganli diya sa pagtukod ni Kristo. Wala nganli sa pagtukod ni Kristo. Mateo 16:8. Wala nganli sa pagtukod ni Kristo. Klaro na, basaha Mateo 16:8, wala nganli. Ningon lang sa katagan ng timaan. O sige, pagutan na. Halo. Kay ingon uyon man ka nga wala nganli kinsa may naghatag og authority nga nganlan diya si referensya ang gitukod nga simbahan ni Kristo. Kinsay naghatag nga og authority? Kinsa bro? Mismo si Ginoong Jesucristo naghatag authority. Mateo 16:18, Mateo 18:18. Basaha ang Mateo 18:18, Brad. Ug unsay imong itugot sa yuta, itugot sa langit. Unsay idili sa yuta, idili sa langit. Unsa man walay basangan lang na sa Katoliko, tugot ang langit ana, Brad. Ningon man nga bisan unsa ang imong itugot sa yuta, itugot sa langit. Unsa imong idili sa yuta, idili sa langit. Mao man ingon ni Ginoong Jesucristo, maginabot pasabot sa gahom sa Yahweh nga bisan unsa nga badbaran, pagabadbaran sa langit. Bisan unsa nga pagagapuson sa langit. Mingon ang mga umaabot nga mga apostolic father, ang mga sumusunod sa mga apostoles, mga successor of the apostles, ingon sila nga karon atong tawagon ni siya og Katoliko kay sumala sa diha sa kanang sumala diha sa Griego nga pinulungan diha sa buhat sa mga apostoles kapitulo 9 bersikulo 31. Amen on Ecclesia Catholis. Mabasa mo na sa Greek nga Biblia ang Katoliko. Wa lang mo Greko nga Biblia. Mo na nga ang simbahang Katoliko nagpamatuod nga mao ang tinupod ni Kristo pinaagi sa gahom nga nadawat sa mga apostoles gikan diha kan Kristo. Mateo 28:19 ngadto sa 20 ingon si Kristo, ang gahom sa langit ug sa yuta, ang tanang gahom sa langit ug sa yuta ania kanako. So gikan man ka Kristo gihatag sa mga apostoles ang gahom sa pagbadbad ug sa gapos nini. Daghang salamat, Brad. Sunod akong pangutana, ingon man ka nga gihatagan og authority na sa Mateo 18:18. O ang simbahang Katoliko. Gihatagan authority. O gitugutan na sa pangutana nako. Naabay mabasa sa Mateo 18:18 ngadto sa paubos niya na nga gihatagan og authority ang Katoliko. Naa o wala bro? Categorical. Naa o wala? Naa kay kanas San Pedro mo nang unang Santo Papa sa kuan. Mo nang unang Santo Papa sa tawag ani
sa Katoliko. Basaha ang kasaysayan ug kinsay unang Santo Papa kundili ang Katoliko. Klaro man na Mateo 16 si Pedro may istorya niya. Mat Oh, naa. So Katoliko man San Pedro kay San Pedro unang Santo Papa sa Katoliko. Lain pangutana. matod nimo kay naay Katoliko. Oh. Matod nimo Mateo 18 nay Katoliko kung mabasa nako diha nga way Katoliko uyon ka nga namagka ka bro. Kana day San Pedro, unsa man Ah? ni San Pedro Katoliko man na, way nahisulat pero Uyon ka nga namagka ka karon ingon man kana kung basahon nako Mateo 18 walay Katoliko. tanawa ang kasaysayan Wala man ko wala ko nangutana kung unsay relihiyon ni Pedro. Ang akong pangutana, uyon ka ba nga namagka ka kung akong basahon walay Katoliko? Ingon man ka nga naa, nya wa man akong basahon kung naa ba? Di, Basa ha. akong tubag mo ni, tubag, Magkakaroon kay. Tubag Ingon ako. naman ka nga naa, oh. tubag Mateo gali ko. 18, way Katoliko. Akong giingon, kana si San Pedro Katoliko. Ngano mo na unang Santo Papa sa simbahan. Dili man sa ingon nga dili mabasa, di na tinuod. Desa, patubagas ako. Dili man. Excuse me. Patubagas Dili na mo ako. akong pangutana, bro. Excuse me sa objection ko. Sige lang. Akong pangutana Dili, mo, iduot ne. lang unya ini kahuman akong tubag. Di sabot na yata nga pa humana ang tubag. Iduot lang unya na balik na pud unya. Okay. Sige, tubag. Dili man sa ingon nga dili mabasa, di na tinuod. Unsa may giingon sa sulat ni San Juan Brad sa Juan 21:25. Daghan pa kaayong mga butang nga gibuhat ni Hesus ug kung gisulat pa ang tanan, nagtuwa ko nga ang tibok kalibutan dili gayud paigo nga kasuldan sa mga igsinulat. But pasabot na pay wa masulat nga gibuhat ni Kristo, but pasabot kay wa nasulat dili ito tinuod. Nasayop ka na sa pagtuon sa Biblia, Brad. Dili sa ingon mo ginaniingon ang Biblia, ang haligi ug sukuranan dili siya. Dili lang ang Biblia kundi ang simbahan. O nya ang simbahan Katoliko nagpamatuod nga si San Pedro Katoliko ano man si San Pedro ang unang Santo Papa sa Katoliko. Una Brad, bantay ang Mateo Okay, bro, 16. salamat. Wala mong koy problema nang nasulat. Kana tanan nga nasulat. Ang akong problema, ang imong gipasalig nga naay mabasa. Niingon man gud ka nga naay mabasa Katoliko diha. Nya akong gibasa ang Mateo 18, wa may nabasa. Pagtug-an ko nos tinuod, Brad. Ning sulti ka ganina nga naay mabasa kay aron mapamatud-an ang imong doktrina. Kung isulti kay na nga naay mabasa, tungod kay wa gyud kay nabasa. Pag akong tubag, di ba gipasabot naman ako ganina nga wala nganli ang Mateo 18 pero gibutang og timaan. Ang timaan mao si San Pedro. Oh, di ba? Ang timaan mo si San Pedro. Nya ningon ka nga nganong nagbutbot asa man ang authority nga ginganlan Katoliko? Kanang gihatag nga Yahweh ni Kristo. Ningon siya ang imuhang itugot sa yuta, itugot sa langit. Ang idili sa yuta, idili sa langit. Mo na Brad nga bisan wa mabasa nga Katoliko diha, wa nagpasabot nga di na tinuod. Kung dili si San Pedro ang gihatagan og timaan diha nga Katoliko. Di ba? Basa ang kasaysayan, lagi basa ang kasaysayan kaningon ang Biblia, Job 8:8. Read the history book and see. Sumala sa unang Timoteo 3:15 nga ang simbahan mo ang haligi og sukaranan sa kamatuoran. Ug ang simbahan Katoliko nagpamatuod sa kamatuoran nga kining simbahan na tinukod ni Kristo. Daghang salamat Brad. Dahil pangutana. Time naman pero saman. Ikaw, bisig na pa kay pangutana. Pwede na. Pwede ra? Sukol ra gyapon ka? Sige, pangutana. Basta. Sige, tubagon na sunod to. akong pangutana. Gupuron ra gyapon ti ka. Sige. Ingon ka ganina nga naay nabasa, nya way nabasa, biyaan na lang ti ka diha. Sunod akong pangutana, bro. Sa Mateo 16:18, ingon man ka nga wa nganli. Oh. Nya dito referensya na nganli ang gitukod ni Kristo. Pangutana nako, asa man ka namin bro? Dinhis Mateo 16:18 nga matod nimo wa nganli o dito referensya nga matod nimo ginganlan? Categorical. Kanang referensya, wala na sa napaputuod nga simbahan na siya. Kundi, wing kag standard reference, but pasabot ba, walay gidapigan. Standard ni siya, but pasabot, dapig, walay gidapigan na siya. Kundi, mauna ang kamatuoran. Wala pa mo kasabot ng standard reference. Nasakop ko sa Bro, gitukod ni Cross. Di na mo akong pangutana bro. Wala talaga, Sunod akong bahala giduot lagi ko ni mo. Categorical. Sabot naman tagal Tubaga na. akong categorical, tubaga. Sige. Ingon man ka nga Mateo 18 wa nganli pero sa referensya gipanganlan. Asa man ka na membro ani nga simbahan? Kining gitukod ni Kristo nga matod nimo wa nganli o dito sa referensya nga ginganlan? Asa man ka na membro ani? Categorical. Diya ko natuko, diya ko na membro sa gitukod ni Kristo nga wala nganli kay kanang nagngalan dili man na simbahan. Di man na simbahan ang nagngalan kundi usa ka hugpong sa mga historian nga naghatag og kamatuoran sa usa ka butang nga nahitabo na. Mo kay nagitawag og kasaysayan
kay sila ang nagpamatuod sa mga hitabo. Muna nga di man na simbahan ng standard reference, walang pasakop man ko diha, kundi sila lang ang naghatag og pagkamatuod. Nasakop ko diha sa nga simbahan nga gito ko ni Kristo. Wala nganli pero gihatagan og timaan nga ang Santo Papa mao San Pedro. Nang salamat. Laing pangutana. Ingon man ka nga na ka na membro sa wanganli. Pangutana nako unsam day relihiyon nimo karon RCC o wanganli? Tubag. Ang kanang gitukod nga kanang gitukod ni Kristo nga wala nang nganli, nay pangalan karon murag Pilipinas ba? Kaniadto di ay ang Pilipinas wa day na nibutho sa dihang wa nang nganli. Ang Pilipinas naa na bisan og wala pa na nganli. Pero pa pangalan ba ana dili ba ka Pilipino? Pilipino gyapon ka pero wa nganli. Mo nang simbahan ni Ginoong Kristo. Nga gimugna niya wa pa nganli pero sa pag wa pa nganli wala ba rin kamatuoran niya simbahan? Naay kamatuoran ang simbahan bisan wa pa na nganli. Sama lagi sa ato ang nasod Pilipinas nga kaniadto wa nganli apan naa gyapon ni buto butaw din sa kalibutan bisan wala nganli. Muna Brad. Daghang salamat. Sunod ako pangutana, ingon man ka nga sa una wa nganli pero karon na nganla na RCC na. Pagtug-an ko sa tinuod bro. Asa mo ka na membro sa naingan nga RCC o sa wa nganli nga imong gingon gali na dito ka na membro? Pareho na ang ako ang gipuan kay kaniadto lagi bisag wa na nganli mauna siya gyapon nga gitukod ni Kristo. Ang abi nimo Brad, dili man ang pagpangalan mo nagpamatuod sa usa ka simbahan. Nahimo siyang matuod nga simbahan kung kini tinukod. Kay kung pangalan lang hisgutan pati daghanag pangalan nga gigamit niya sa Biblia, but pasabot kining nakasulat sa Juan 3:5 nga born again. Mao day ning tinuod nga simbahan kay mabasa man. Kana bang nasa Roma 16:16 nga niingon nga iglesia ni Kristo, mao din ni tinuod kay nganlan man. Ang problema karon kay SD wa may mabasa diri ang Seventh-day Adventist. Di mo tinuod. Kay kung nganlan lang pagpangalan lang ang nagpamatuod sa tinuod nga simbahan, so daghang tinuod di ay. Pati ang upat ka kanto nga Foursquare naman sa Biblia, usa ka hugpong sa mga panon naman sa Biblia. Sa ato pa Brad, kay wa man ang sabalista sa Biblia, dili dai mo tinuod. Sumo na nga ang Katoliko wa na nagpamatuod sa pangalan lang kundi nagpamatuod nga kini gitukod. Mo na nagpamatuod sa simbahan kung kini siya tinukod dili na sa pangalan. Pero gipamatuod ang sige, lain pa na. Gigukod magud ka sa imong gisulti nga ang gitukod ni Kristo wa nganli. Oh. Mo man imong giingon gani na wa nganli nya dito ka na membro sa wa nganli. Nya RCC man ka karon sa to pa. Sa to pa na Wala ba? pangalan. Oh. Mo gali. Dili lagi. Asa may tinuod na ni bro? Oh. Ang RCC nga maoy pangalan sa imong gipamatuod nga simbahan o ang gitukod ni Kristo nga way ngalan asa mo tinuod ni? Puros na tinuod lagi. Sadya kaniadto lagi wala nganli pero ginganlan na. Pero wa lagi nagpapang Pilipinas lagi Brad ba nga sa kaniadto dili ba dai siya tinuod? Dili ba dai siya tinuod nga wa pa siya nganli karon lahin mong tinuod lang nga ginganlan. Giistoryahan ta na kag tarong nga dili ang pagka pangalan mao nagpamatuod sa simbahan kun dili kung kini tinukod sa tong Ginoong Kristo. Mogi na nga ang Ginoo wa is kayo wa niya nganli kay basin og ang kuno na po ninyo. Mo na iyo paggali na mogi niya nganli niyangan ko na mo. Sunod akong pangutana bro. Matod nimo ang gitukod ni Kristo simbahan wa nganli. Ang pangutana nako nimo kay matod nimo wa man nganli uyon ka nga ang tinuod nga simbahan wa nganli. Ang tinuod nga simbahan katong gitukod ni Kristo wala niya nganli pero naghatag man siya authority bantay ang konteksto niingon siya ihatag ko kanimo ang mga yawe ang imo itugot sa yuta itugot sa langit pag ngalan sa Katoliko gitugot na sa langit kay nay authority gibalik pa man na sa mga konsilyo Mateo 18:18 may gingon ang inyo itugot sa yuta itugot sa langit. O na Brad. O na nga dili man sa ingon nga wa nganli ni Kristo di na tinuod. Di man sa ingon nga ginganlan na sa umabot nga panahon, di na po na tinuod. Kun dili nagpadayag lang na nga naglawig ang simbahan ni Kristo, naglambo. Isa may gingon niya nga panglakaw ka mo sa tibok kalibutan. Mo man ang gingon niya nga isang niya ang tibok balita. Mo na nga kinahanglan Brad nga mutuo ka nga ang matuod nga simbahan na adunay Santo Papa. Sa to pa bro, nasayop ang imong giingon ganina nga na membro ka sa wa nganli kay ang imong gipatukuran karon nga simbahan may ngan. Nasayop ka ato pag ingon nimo nga wa nganli dito ka na membro sa wa nganli. Kay na may pangan ang imong gipamembrohan karon. Kana lagi akong nasayop ka ato wa ka nasayop. Wala ko masayop kay kanang akong gipamembrohan karon nga may pangalan kani adto mao nang gitukod ni Kristo nga wa niya nganli, ha?
kanang gitukod, kanang akong pasok sakupan karon nga ginganlan ni natong 100 AD, mao nang simbahan nga wa nanganli kaniadto. Murag Pilipinas lagi brad ba? Sa ato pa day brad. Dili tinuod lagi day na imo ang pagka-Pilipino kay ginganlan na karon kaysa kaniadto maninganling Pilipinas, di ba? Inaana ron na brad dili man sa ingon nga wa nganli, dili na tinuod. Ang pagpangalan na naghatag lang na og pagpalambo sa gitukod ni Kristo nga simbahan. Ang importante man, boy, tinukod ni Kristo. Ang problema, usa sa brada, nganong kaniman ang maong tinukod ni Kristo, sumala sa giingon lagi, Lucas 24:47, niingon, Lucas 24:47, nga sugod sa Jerusalem. Walay lain nga simbahan nga nagsugod og Jerusalem, brad, kundi ang Katoliko lang. Kamo Amerika mo nagsugod. Saan yung pagkunik ang Kristo? Usa pagdawat niyo sa gahom, wala mo'y gahom. Di na gahom ni Kristo yung gunitan. Mura brad nga simbahan tinukod ni Kristo. Dahil mo na. Sunod akong pangutana, nya imo mo gyangkon ganina nga dito ka na membro soy pa nya nasayod man ko nga naagid kay gipanganlan yung membro pero biyaan na diha kay wa gyud kami tugas sinod. Sunod akong pangutana. Ingon man ka nga si Pedro may gihatag og otorite. Nasayod ka ba bro nga nang hatag og pulong Katoliko, Roman Catholic Church si Ignatius des Pedro nasayod ka na o wa ka nasayod? Nasayod ko ana brad. Pero Salamat. adunay authority si San Ignacio kay nga naman basa lagi ang Mateo 18:18. Di lang si San Pedro ang ihatagan og extraordinary power. Ang ordinary power tawa Mateo 18:18 atong basahon na nagingon ang inyong idili sa yuta idili sa langit. Ang inyo itugot sa yuta itugot sa langit. Gihatagan gahom. So may gihatagan og gahom ang mga sumusunod sa mga apostoles. Apil na si San Ignacio diya nga taga Antioquia. Salamat sa imong pagkot kang San Ignacio ng Antioquia nga nagmugna og pangalan ni atong 100 AD. Nagpamatuod lang ka brad nga tinuod ang simbahan kay nilutaw na niadtong kuan pa. First century. Pati salamat ako sa imo kay nilutaw na di ang simbahan sa first century. Sa to pa wala pa mo naan na ang simbahang Katoliko. Daghang salamat sa imong pagmatuod brad. Dahil pangutana. Wala na. Oh, Brad. Kian. Asa naman ka? Brad Kian.